karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Agay. Wa pa ko mahuman ni mga Diyos gang, gunit ako. Nakadaog raman day ka na ko. Ayang pagduha kay tingalig di ko kabanas ang matong bata. Butang na lang ko eh. Katamuon man ko. Ayun na. Nay ka naman ha? Doon na lang bitaw ang elevator. Bahala ka. Unsa man di mo bukok? Putaw. Nganong bukat man kay ka nga di makatambok. Nalimot kang karkador kus merkado sa una. Day. Praktisado day mo muscles na. Elevator na kyun. Ibutan lang tika kay nahurog ng kong tuhod. Sunod. Ayaw na pagtuga-tuga ha. Muro lagi ka guwa ra matumba. Okay raman gud ko. Ikaw ra may overacting good. Naunsa na? Kung na nagidangatan ni mo? Nalaparuhan na hinuon ka dito? Kibaw na ka nga bugat kay tukbuot ni mo? Kibaw ka nga grabe sa tubok baksir, bugat itong kamot. Nanghagit ka. Dili ang iyong pagsagpa na ako mo akong gilakan, oy. Si Mateo. Nga nang iyong magituntong iyang kaugalingon, mon. Niingon pa siya nga hilap, sir. Iya pa yung gihagan ang buset nga jo sa akong atumbangan. Nga nang need pa man iyang magpa-pretend. Nawa man unta ang iyang lola. So nagtuo ka nga nagpa-pretend lang siya? O sa pamaniyay? We both know he doesn't love that tomboy. No. Diha ka masayo. Paminaw ko, Jess, ha? Are you trying to say nga may feelings good siya kang jo? Yes! No! Ay, Jess, Nakadungog ko, mon. Ako mismo nakadungog niya. Katong nag-istorya mo sa Moonbox. Nakadungog ko nga misulti siya. Siya mismo niingon nga everything is about his lola. Nga willing siya buhaton ang tanan para lang sa iyang lola. Ngayon anak niya kamahal iyang lola. Nga willing siya mo sakripisyo para sa iyang lola. I heard it all, mon. Mga don't let me believe nga mahal niya si Jo. Kay naibawta nga dili na tinuod. tinuod. Gisulti na ni Mateo nga mahal kay niya iyang lola. Nga willing siya nga musakripisyo para sa iyang lola. Those things nga iyang gisulti tinuod to. Pero nakadungog ba ka? Nga mi-mention siya nga napugos lang siya kang Jo tungod sa iyang lola? Kay ba ako, apil na na. Apil na sa gusto mahitabo sa iyang lola. Oo, bitaw. Pero sultihan ka. Ako mismo, saksi, unsa ka mahal ni Mateo si Jo. Tuyok ang kukuuna. Kanuli mo ako kasagpa. Tungod kay bakakon ka. Di mo lang gisakyan ang mga bakak ni Mateo. Para ka day! Salbahisag yung bayhana, oy! Ala, kalma lang la ha. Kalma lang gyud. Wa ra man ko maunsa. Pero iya man kang gitukmod, natumba biya ka. Wa man ko magtuo nga iya kong itukmod la. Mao na tumba ko. Pero okay ra gid ko la. Wa gyud koy problema. Okay na to, Lola. Kay nasugpaan mo to ni Jo. Gipasuya sa to na kumayo. Mao ba? Pero gusto nyo ko makasagpa.
Gusto ko makasagpa atong babayhan na ka ng ako good mismo ba? Ikaw? Ako yun. Saan pakit ka? Gani. Isog yun sa akong apuhan, uy. Ay, mabibibuhay ka. Katingal inoy ako matamparusan ron. Sige. Buhay natin ka. Hindi ko patambaros. Kanindot gid yung duha eh. Nindot nga iyara kong sayunon og dakol. Kundi tamparos, ha, Jo? Heh! Istorya ra man ko na kanlula gud. Pero pinangga man gud kay kana. Oo, pinanggas bunal. Oh. Sakto na po! Bisit ka batagan! Sakit na kayo! Josephine. Ma, nganong dili man ko pinangga ni Papa? Ako bakit siyang tinuod ka, Papa? Pinangga ka sa imong papa, anak. Ang iyang pagpunal nimo, apil na ka na sa iyang pagpangga. Pinanggas bunal? Jo? Sorry. Tabi o na ninyo. Mateo, uy, kasi na ka na sundi dito. Murag may problema si Jo. Okay, Lola. Ang habi na ako eh. Anong nalitok man to na ako? Anong man ako kapuki ang akong baba? Jo? Jo, abli ko. Kadiot! Pasod na ko. Sorry. Doon na kayo gustong i-share? Nagsabot na ba ta, ha? Nga karon pa lang, dapat open communication ta. Oh. Pero, wala to eh. Doon na lang ko ninumduman. Pero, wala ko to. Pasensya na. Jo, sa mubo nga panahon nga nag-aila ta. Kay bawo na kay ko kung nay nakahasol nimo o wa. Ay ko ing nga wala to. Imugog na hinumduman. Unya affected kay ka. Unsa din ha? Sultihin ko. Ingon manggug ka. Pinangga kas bunal ni Lola. Nahinumdum lang sa dinoon ko. Nagdako man ko sa bunal sa kong papa. Niya, ingnon ako sa kong mama nga mautoy pagpangga ni papa na ako. Pagpangga ba day ng pagpamunal? O niya apilan pamalikas o pangtunglo? Wa magtugma, no? Og dili kay ako lang iyang bunalan. Hasta akong mama. Unya akong mama, magpatara lang. Di gud masukol. Mao nang lagot kay ko. Lagot ko sa akong papa. Og naglagot sa ko sa akong mama kay musugot lang siya, bunalan siya. Mao to nga musukol na akong papa. Og mabunog na hinuon kong maayo. Bisag ka to ako igsuon nga nag-suicide. Binunalan sa tong papa. Mao to nakiktaban siya. Pero gipasakitan na sa nagihapon siya. Mao na naglagot yung kay ko sa mga lalaki. Sorry. Jo. Dili ta ng lalaki parehas nila. Dili ta lang.
Lahi ko. Dili di ka pasakitan. Promise. Siyempre, di gyud ko nimo pasakitan kay hadlok mo kang lola. Oh. Gawas pa, dili man ka mo pasakit nako. Kay partner naman ta. Unsay partner? Partner ta sa pagtuman sa gusto ni lola. Oh, Si, pero nagtuod ka nga pagtuman ra gyud sa gusto ni Lola ang akong pagpakasulon na nimo. kay unsa pa man di ay. Kung inunti kang tinuod na mahal ka. Unay tinuod, Jo. Mahal ka. Ay, rugo pagbugal-bugal diha, Mateo. Huwag ko magbugal-bugal. Oh, sa sinudanan, di pa ko sigurado sa akong feelings na mo. Pero sa paglabay sa mga adlaw, nasiguro na ko na na-fall na ko ni mo. Katawa mo na sa tag-ahat ni mo. Di ka mo to? Siyempre, dili, uy. Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!